everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Isip membro sa Markang Dragon. Bisan og dakong buhi paday ka, Misael. Apan piso ra kay ka. Gabaki kontra nako, bangag sa ilong. May mong nipalpa ko sa unang higayon. Apan sa sunod niya, dili na gyud ka binlan bisan og jutay na lang nga kinabuhi. Oops. Naila ko sa sud sa baluarte sa mga dragon. Nana ang itong nga limusin. Ngamoy service vehicle sa bangis nga insect. Major Gaspar, Madam Zeng, asa na karon ang traidor nga ginganlan og Mr. Dino Gyuan? kanatuan na luyo. Ang giingon ko nimo, insik nga talaydol. Okay. Tana, madam. Pagtuon ta ang iyang nahimutangan. Uy, bangag sa ilong. Taon sa galuoy. Ako ka nalagot sa talaydol. Ako wala kaloy sa Mr. Dino Kiwan. Unsa pa may atong gidugayan? Birahan ko na rin. Goodbye, Philippines. Mr. Dino Gyuan. Pweh! Umok malagig o, Madam Cheng. Humok man di ay. Ako ka na binako kay ulo ng Mr. Dino Kiwan. Piliti man di ay humuka. Medyo Gaspar. Why o nga gahi sa mga bala ining akong armas, Madam Cheng? Gusto. Kanay ka gusto. Mao gayot ka na angay mga sakop sa dalagon nga laban sa ulo ba? Kana sila patyon. Palamula ta silig mga sagbot sa ato na talan ba? Bangag sa ilong. Pagsilbi na untang ihimplo alang sa uban ang gidangatan karon ning insika, madam. Ay, ikaw ka na sakto'y musulti ba? Kay basta ganit talaydol, patay man kayon. Dili ka na angay buhiyo na ni kalibutan ba? Palihas ko sa daga na ako gipamatay nga mga talaydol o sa Mr. Dino Gyuan. Ikaw niya nalakaw ha, Major Gaspar? Okay, Madam Cheng. Why, problema na. Di man pod ko busy rong panahon na. Uy, nilingkod siya sa akong tapad. Baya, unsa makay tuyo ining insika. Baya, nanimaho bayang haplas. Medyo Gaspar. Medyo. Mura manig ang baboy nga nagpaiga. Medyo. Ako pa nadakan bahante ba? Ako nadakan kuwalta. Pero, laay man ka na ako kinabuhi ba? Mao ba, Madam Cheng? Kanapaka na pa, ako lang usaba. Makaingon ko ako selpa. Matay, laay man. Tingali ka na tungod kay inusala lang si ako. Wala ko kauban kinabuhi pa. Wala ako pemaminti.
Ana-ana ako, aba. Ana-ana? Ah, Mao ba, madam? kini, o kini. Ah, Mingaw ko ani, Mitchell. agoy. Imo magunang gihakop ang akong atubangan, madam. Mitchell, ay, Mitchell. Ikaw malingaw sa ako, be. Sige na, Mitchell. Ako mingaw na ato buhat imo sa ako ba? Ah, Kato ba wala si ako? Largamin lang China ba? ah, Remember? Madam Ching. Kanina po di mo almas sa ito pabuton ba? Kay uga na si ako ba? Uga na si ako. Ala, Medyo sige. Bangag sa ilong. Ina. Wa ko magdahom. Nga nahitabo na sadmi og sa insik nga dragon. Hay, kanahan. Maya, nanimahong haplas. Bisit! Bay, muprang kalagi kong sulti ni mo, Bay Jam. Nabalaka ko sa posible unyang mahitabo oras nga makagawas niya sa ospital si Bay Misael. Nahadlok kang Misael? Guilty kay ko, Bay, eh. Suot ka na itong higala pero atong giluiban. Base Hearts. Ang kwarta nga akong nadawat, namanam nagkaurot. Apan akong konsensya nga, nagsigig pag tulisok na ko, Bay. Base Hearts. Ayaw ka paabutang nga si Busing Major. May mangunay o buwa ka ng kahi kayo ni mong Oh, diha nagyan niyang higayon na nga musukol ako ni Major Problem, Bay Jam. Musukol ka, Base Hearts. Oh, basta maipit ko. Mapugos kong sukol na niya. Kuha ko din ni mo'y utang kabubuton. Mo ba? Niya kita, Bay Jam. Naabatay utang kabubuton ni Bay Misael. Nga kaniadto, kapilatin niya panilipdi kay nag-ungawtas kamatayon. Apa na itong gibaws niya? Makuha ang pagluib. Base Hearts. Nahimot ang muda sa tao nga kadaganta nakautang sa maayong kabubuton, Bay Jam. Unya natika ipahimamat ni Misael kung hingpit na unya siyang mamaayo sa iyang kahimtang. Ug baka gawas na unya siya sa ospital. Okay, General. Magkauban gyud unya kamo. Una, alang sa hinugpong unya ninyo nga panimaos. Ug ikaduha, alang sa krusada. Nagkinaminam na kung maabot ka ng hikayo na, sir. Maglipay-lipay pagkarong panahon na ang mga kagaw. Apan kung mo-strike na unya ning syudad ang riding in tandem nga musilhig sa mga daotang sagbot. Panington unya silag singot sa tumang kahadlok. Hello, Madam Ching. Ako ka nalipay ka at wala ana ba? Mitchell Gaspal, Ana-ana. ikaw ka na magtangkalay sa Madam Ching ba? Ang bisan sa imuhang pangidaron. Pero, lamion baya pud kayo ka, Madam Ching. Puti kayo ug hamis. Is kayo, is, Madam. Bisag git-ngit mo amag, uy, murag fluorescent. Uy, kalame. Kalami paminaw na naimo istorya, Mitchell. Madam, kung unsa man ang mga pangitabo nga atong gisawan pila na kahigayon sa kama. Di talang to seryosohon. Unsa? Kana ka na dili pwede. Madam Ching?
Ikaw pa wala lipay sa tukibuhat. Kato ato, anak-anak, ha? Ana-ana? Ang lipay man po. Kana. Mao ka na ako gusto ba? Pilmi na taon niya, anak-anak, ha? Ah, Ha? Kay lami man. unsa na ni uy? Kana ako pa. Uyon ako imuha per full months pa. Kato imo lumansa pa nga. Wala ko mabuang tagilo kayo pa. Kanahan ba yan ang insika? Katog yung awm-awm mo ka ingon ini. Nanganad sa kong styles romansa. Hello, mi Joel. Yes. Ni apa ko, Madam Ching. Ako ka na tuo kayo. Ikaw ka na kriminal ba, mi Joel? Kaya nga naman, Madam. Oo. Kaya ako ka na ba? Mula man ko imo gipatay sa palamig ba? Madam. Kita ka na usabon niya, ha? Usab kita, ha? Kana ta usab. Kana dugay ka ayaw human ba? Ana-ana. Oh, kana dugay human. Kana mayo ikaw. Expert ka lululuman ka ba? Expert. Ay, mula ibot ako tinaisay mo sa ako, aban. Ay. Kanahan insika. Ninganan yun human magkatilaw sa kong pagkalalaki. Ay, naunsan ba hinuon eh? Gihimo naman kong pahungawanan sa lawas nung kahidlaw sa insik dagon. Ako kan dili gid kalimot pa. Himo sa Mitchell Kaspal sa ako, ah. Akan na siya pa expelled pa, ha? Oh, mula ibot ako tinaikalami. Mitchell Kaspal. Ikaw karahatag ako subla kalipay ba? Kana, mo ka na labing safe ni mong buhaton. Panawag lang, kadelikado kung magpasaya-saya ka, day. Salamat sa imong concern ako, Mamita Inday Chikading. Huy, nakakita ko sa online news bahid sa giingon ba nga naluwa sa mga salvage. Unya, Mamita. Siya cute, day. Unsa? Maugid ang Misael nga ni-apply na ko pagka-waiter. Og suma pa nilay ka, nagpakisusi. Bahin ni mo, sa imo gidangatan. Kung magkaimamat na unya mi sa maong tao, Mamita. Magsusi unya ko. Ug nganong nag-imbestiga man siya bahin ako. Oh, okay, Glena. Sa pagkakaroon, keep safe lang yun una diha, ha? Remember, ang tagsa nimo ug bisan ang imong mga kaubanan sa club, wa sila'y kasayuran nga dako na ikang buhi. Nagtuo sila nga patay ka na, nga gilubong ka na sa yuta. Salamat kay nibalik kag yun sa pagduaw na ko din sa City Jail, Boss Major. Nabisi lagi kay ko, alias Boy Bangag. Ilabi na kayo napalpag ka nga kung pag-salvage niya itong Misael. Tinuod gid ay ang balita nga niabot na mo din eh. Dahil pagkaroon sa ospital ang hinampak nga Misael. Kung bao ka na, basin o muabot din niya ang higayon nga magkakuros ang among masigkadan. Murag ikaw gyud tingali. Ang tao nga mo'y gitaganas kay gayunan. Nga mo'y makapatay ni Misael. Ipasalig ko niya kanimo, Boss Major. Hatagan ko ikaw og limpyo kayo ka trabaho. Kana, bangag sa ilong. O kanay gusto ko. Dad, salamat din pagpauban mo na ako sa giingon ni mga sekretong training center, ha?
Gusto lang ko nga makita mo sa bang maong dapit iha Aliyah. Og imuon niyang mahimamat dito si Glena. Excited na sab kong mahimamat na ko kanang kinganlaglana, Daddy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.